Ayo, Paringlo. Ayo, si Paring Jin Paringlo. Asa man ka? Hala, asa man ka ni si Paringlo? Nga, pag mani ko dire, iya man ko aning naugan diretso. Magdagan-dagan pag ni siya kay kumabot ko. Pero karon asa man ka ni siya? Murag kamingo ba siyang payag? Asa ka ni si Paringlo? Kamingo ba kayo siyang payag? Last na lang ni? Paringlo! Paringlo! Ay, wala gid. Wag gi tao. Wala gid niya siyang balay ba? Wala gid niya siyang payag karon. Okay. Ayaw! Dugi! Chill! Relax, Dugi! Chill! Si Paring Jin Dugi! Si Paring Jin Si Paring Jin! Amigo ni sa imong amo, amigo ni sa imong amo! Ako amigo imong amo, si Paring Lu! Ha? Relax! Ayaw lang pangit sa kuha kay kanang bago pa kong ligo! Bitaw, kanang Dugi, asa imong amo? Okay, sige. Nasa yung sagingan? Sige. Ako aton karon Dugi ha. Chill lang. Aton ako. Salamat sa pagpahiban nga ato ay mong amo sa sagingan. Ako aton. Ayaw ko sundi ha. Ayaw ko sundi. Uy, Paringlo! Narabay ka diri di ay Paringlo. Oy, Paring J! Masa may ato? Dagana ka man, Paring J! Sakto, gito ingon sa imong iro ba? Grabe ang aywa mong kunad to. Tuod na kay iro dagto, wala ka nagsaba. Naman day kay iro binuhi. Grabe ka dako. Grabing tahul sa kuha bagi. Gitahula ko. Oo, si Bornok to si Bornok. Si Bornok to akong iro. Ako tong bago to kahapon ba to giabot sa balay. May gani kay kabulong istorya mong iro ba? Oo, istorya to siya. Ako man tong gitudluan ko mag-istorya. Paringlo, ato ta sa balay. Ay, dilis ako Paring J kay dagan pa kay ko humanon karon man na trabaho. May nalang ni ba kay para makapapalit na bugas. Wanay makaon sa balay. Amo gud mi gamay nga kon bahikay dadto kay birthday sa akong anak. Wala ka na sayod nga nalimot na masiguro ka. Binata ba ni mo akong anak yang birthday karon. Oy, birthday day sa akong binata day karon ay nalimot magod ko Paring J. Pasensya gid kayo Paring J kay sa kabisi gid na ako sa pag kabalo baya ka na ako na bagay nagpakabuhi sa akong kagalingon kay wala na baya akong asawa wapod kay mga anak birthday day sa akong binata karon agoy pasensya gid kayo ay na happy birthday na lang sige na good sus talagsa ra baya tagasabay ha talagsa kay busy kay kadre sa imong umahan sa imong sagingan ay di gid ko makaadto Paring J bay kaadto karon apas na lang ko niya kumahuman ako dire ha apas na lang ko ay ikaw bahala Paringlo. Basta kay gi-invite ka kay para makasalo-saluhan nato to akong gamay nga hikay dadto ba. Pinubri ra gud pila ra. Pasensya gid kayo Paring J kay walang-wala gid ko karon. Wala gani koy mahatag nga regalo sa imong anak kay wa pagid kay kwarta in tahon gid biski piso. Wala gyud. Na ako isaging diri Paring J. May na lang ni. Ha? Ganahan man to imong anak di ba og kuan saging paborito man niya. Nakoy hinog diri nga saging ako ni hatag sa imo. Wala ti sa ko ha. Sige Paringlo. Nara Paring J pa kay sayang kayo ni upat ni kabuk na bilin may na lang ni ba kay ang uban ng good kay gibaligya na nako kanina lang upat na bilin pero malipay na imo anak ani yatag na ko di sa iya ha ingna siya nga happy birthday gikan siyang ninong Paringlo sige ninong lo niya ha igna gikan siyang ninong lo. Walay problema Paringlo. Walay problema. Dako na kayo siyang kalipay para sa akong anak Paringlo. Imo regalo nga saging. Kani, upat ka buok. Sus, busog na kayo kong anak kani. Busog na kayo sa ani. Kabulok ka kani sa pamahaw. Nagiyod to panihapon. Kani isa pang midnight snack niya. Midnight snack. So, salamat kayo sa saging Paringlo ha. Salamat. Adto na ko basta adtoon niya. Bantay ka lang. Magtagay patag tuba.